Tilaya eh. Nanari ko na itong naging si Mana. Sus, ibis mo ba ko ng manok. Tumba na itong kontra. Nausa pa po kay kabuang ang manok na to, man. At pildi na, uy. Pang down ng tatog motor. Hindi na. Naunsa na. Jack na naman din taon. Wala na yung motor. Napo kayo sa kabuk manok po. Murag, napilin pag-asa ko ni. Mangita na sa kwarta ni. Ang kupras na lambog ko. Ang problema, kaya mo ikalubinaan. Sana ko maunaan. Ito yung puwak dito sa akong silingan. Puwak ito. Para nga. Mga kwarta ko, uy. Tako, nakit na ng sala. Oy! Bay! Nausa magkadiha nga. Aram, di mo. Lugota mo ra magibiyaan kasi mo lima ka uyaw. Kung saan yung problema, bay ka? Mukot kang karadyo. Mura magkag napilde sa loto. Nga, bay. May kinong nila dako ito yung kapildihan rong mga simanahon na. Kaya nga akong manok na pula. Napilde. Imbis dumadaog na. Naunsa ba kay kabua nga. Natuog mo na ang manok. Basta yung buka nga lagi. Yung katuo nga napilde ko. Daog na. Sure win na. Pero natalo pa. Pasig na igo. To, na. Pasuga ko niyo pa. Katuga pa kagabi eh. Naisamad, wa. Wah, lagi sa madbay. Pastilan lagi na sa batong manuka nga. Natuog man nga. Aw, itong gipainom og vitamins. Tapos hapuha pa na ako, siyempre. Para nga, kondisyon ni kaugma. Pero, naduda lang yung anong natuog man. Kasi, nagunahon guro to saya nga itari, magod. Mau siguro nga, wato katuog sa gagabi. Unsa man ang kaluwatan ng manok ka, bay. Basig kag vitamins nga imong gipainom. Bay, basig dili ba ka to? Ay, pagkatuog, naunsa naman kabay, naunsa naman ang imong istorya. Ay, tarong nga ako na imong istorya. Ang akong giingon nga. Ang akong manok, ipainom ba ng vitamins, gigapihika. Pero, naglibog lagi ito gubay kay. Anong mayuhan ni Bunal? Lahat pagkahuman ng Bunal nga. Natuog man! Naguna-huna, guro pa pagkagabi. Eh, bay, kay imo man laging itare. Mao po lagi ba eh? Nakita ka ba? Sus, bay. Madyo pag kwarta, bay, kay napay tao, pero wag tao. Wag siya ka kwarta-kwarta. Ano saan mo ka? Ipubre naman ka! Kasi kore mo, kay mangutang ko ko. Nagiba. Hindi na lang ako bay. Unsa? Asa mo na kaya kami ko? Ulit ako na ginawa problema. Manilok to ko diri aron. Ang maoday karang mukutan ni mo. Na, puta doon. Sus, tapis, di po kong gahapon po. Ano saan ito makahagya ni Rod? Napunin isang bukmanok nga itatari. Na, Siyuwin nyo to. suwin to. Oh, Sigurado adan may hati ang pusta ba dyan ko? aw. Na. Hindi ko magmahay itong manok ka. Kaya mo istorya. Pwede. Na. Mingon ko nga. Gwapo, minsan. Gwapo kayo. Pwede. Na. Samot nag ikaw may pagbawa na to. May istorya to. Umayo ko nga, pangit ko. Hindi, hindi mo gwapo. Awa po, nagdaay. Oh. Asa magkikuha ng kayo? Nara ko manok. Mauna siya. Ako sa waon ha. Matarbay, inuton magporma. Aw, siyempre.
Gikan ba ni USA? English din na bay. Na, English na. Kaya, naging istoryahan na naman na. Aw, suklat sa pagpalit no ane. Wa pag kita. Abison man dag panghimo bay. No, ni bay, gikan ni USA. Masahon man. Siyempre, ang awa pala ang porma. Ako ni siyang oh, gimbisan. Hingon diri sa imbis nga. Kawalo ko maka buno. Gwapo ko de! Gwapo ko de! Oh, kita kanti. Ikaw, ingon sa kita ko. Hindi. Minos. Oh, bay. Kanawa ni hang manok nagikan sa USA. Okay, og mo sul. At, kung anong forma bay, oy. Gabo ko! Ito ba yung sulti sa bita? Siyempre, gikan ko ng US. Mali ko ba yan? Rasa ka, di ba? Indot mga sunitari, nagkasulog ni Ilba. Be, mali kang sulti. Isulti man, bisa pa ko ingon. Pre! Hoy! Wala na may sulti, may kausara to din mo sulti. Oh, dara ba? Salamat kay bay. Muuni hang manok na siniligan, bay. Gikan USA. Awa. Sus! Tanawa ko, ingon ko nga, kapito or kawalo. Ako nang gihapang tipay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kapito. Sus! Iparandaan, oh! Di pa gani mo bunal, makasamad na. Unsa kag mo bunal na. Oh! Sus! Oh! Kita pakas pako nga. Murag pako og agila. Sigurado gini nga. Bang! Mudaog ni, kundi mapildi. Nabuang na. Buang guru ng uban dire. Naku naman manok di sang murag ng kagila. Ya. Ang manok mo siya wapit ng kalabog. Kasamad na. Naglibog ang uban dire. Napusis mo kung may sugal. Mura magkabuang mo na eh. Istorya bay, mura mag-imo kong giliba. Atong istoryahan ang humong manok. Ayos niya na bay. Kay, madato tatay ni manuka. 100%. Milyonaryo! Wa, bay, oy. Nagaang gi sulti bay ba? Ha? Alos anay tayo. Okay, pusta ko kay. Para mo ba nga mo milyonaryo ko ko. Pareha. Kanirang manuka maka milyonaryo na to. Beta. Nya bay, asa na karon bay? Muli na ka bay? Mo ulit. Kung kayo magdungag pa kasama kayo ako niloto. Kana. Ay, ako pa ning gamo ning mayo kay para mamilyonaryo di tani. Sige, bay, una ko. Sige. No. Sa mo tong amigo ay okay pa.